Kay kuno ang giluagan sa yuta, giluagan sa langit. Unsay but pasabot ninyo? Ang langit magsunod-sunod sa magisterium. Dili na mao mga kaigsunan. Pagingon nga ang giluagan sa yuta, linuagan sa langit, buot ipasabot nga ang iglesia ug ang langit magkapariha ang dagan. Pariha ang standard. Dili kay ang langit may magsunod-sunod sa simbahan. Unsay rason nga nung gi-change sa Roman Catholic Church ang Sabado nga to sa Domingo? Because they thought that they have the power to change the truth. Gato ang simbahang Katoliko nga doon na sila authority nga usbo nang napulo kasugo. Tanawang napulo kasugo, ang ikaupat kasugo gihimon lagi katulo, ang ikanapulo gikaduha para makumpleto, giwagtang ang katong isa ka balaod. They have the authority according to them. Usa sa mga pamatuod sa simbahang Katoliko, the evidence that